Sa ngalan samahan, sa Anak ug sa Espiritu Santo. Amen. Ang Ginoo maanaa kaninyo. Manausab kanimo. Mga igsuon, atong gisaulog karon ang solemnidad o dakong piyesta sa mahal nga kasing-kasing ni Jesus. Ang sagrado kasing-kasing ni Jesus, kalsang kasing-kasing nagdilaab sa puno sa gugma alang kanato. Ang yang kasing-kasing may igsuon nga mooy timailhan sa pagkatao ni Kristo, ang tawhanong bahin ni Kristo nga may bati alang kanatong tanan. Nining atong pagsaulog sa maong solemnidad atong pangayoon sa Dios nga unta ang atong mga kasing-kasing may sama kaniya, ug nga ang iyang gugma ug grasya mahianhi unta kanato diha sa atong mga pangaliupo nga atong ihangad kaniya. At sa lakip sa atong mga pangaliupo ang atong personal nga mga panginahanglan, atong pamilya, atong mga igsuon nga nangayo sa itong panabang, labi na itong nagmasakiton, ang mga kalag sa purgatorio, usab ang mga nagsaulog silang anniversaries karong adlaw. Ugaron kita maandam sa pagsaulog nining santos nga misa, maghinulsol kita sa atong mga sala. Kitang tanan, nagakumpisal ako sa Dios nga makagagahom sa tanan, ug kaninyo mga igsuon nga nakalapas sa kog dako uyamot, sa una-una sa pulong sa buhat, ug sa wala pagbuhat sa kinahanglan buhaton. Kaya akong sala, akong dakong sala. Busa na nga muyo ako kang Santa Maria, kanunay ulay, sa tanang mga anghel ug mga santos, ug kaninyo mga igsuon, aron inyo akong iampo sa Ginoo nga atong Dios. Kaluyan unta kita sa Dios nga makagagahom sa tanan, ug pasayloon sa atong mga sala, dadon ta kita niya ngadto sa kinabuhing dayon. Amen. Himaya sa Dios dito sa langit. Ukadait sa iyong mga tao, dinhi sa yuta. Ginoong Diyos lang itong hari, Diyos sa mahal makagagahom sa tanan. Nagasimba kami kanimo, nagapasalamat kami kanimo. Nagadali kami kanimo tungod sa imong himaya. Himaya sa Diyos dito sa langit. Ginoong Jesucristo, bugtong anak sa Ama. Ginoong Diyos, Kordero sa Diyos. Ikaw nagawagtong sa sala sa kalibutan, kaloy kami. Ikaw nagalikot sa tusamahan, dawata ang among pangamuyo. Himaya sa Diyos dito sa langit. Kay ikaw lamang ang santos, ikaw lamang ang
Ikaw lamang ang labing halangdon ko, Yesu Kristo. Ubang sa Espiritu Santo, iha sa himaya sa Diyos nga Amahan. Amen, amen. Himaya sa Diyos dito sa langit. Magampo kita, o Amahan, nalipay kami tungod sa mga gasa sa gugma nga mong nadawat gikan sa kasing-kasing na Jesus imong anak. Abliha nga mong mga kasing-kasing aron makambit kami sa iyang kinabuhi o panalangini kami kanunay sa iyang gugma. Kini among gipangayo pinaagi sa among Ginoong Hesu Kristo, imong anak, nga buhi ug hari uban kanimog sa Espiritu Santo, Dios nga usa, hangtod sa kahangturan. Amen. Kinutlo, gikan sa basahon ni Propeta Ezekiel. Nagingon ang Ginoong Dios, ako mismo maoy mangita sa akong mga karnero. Ingon nga ang magbalantay sa karnero, mangita sa iyang karnerong nawala. Pangitaon ko sab ang akong mga karnero, ug luwason ko sila gikan sa tanang dapit, diin sila nahisalaag, usa ni ana kaadlaw nga mangiog. Kuhaon ko sila gikan sa kanasuran ug dadon balik sa ilang nasod, ug pakanon ko sila diha sa kabukiran sa daplin sa mga tinubdan sa tubig, ug sa mga kalungsuran ug kabalangayan sa Israel. Pakanon ko sila diha sa lunhawng mga sibsibanan sa kabukiran sa Israel, ug manghigda sila didto. Ako mismo maoy magbantay sa akong mga karnero, ug papahulayon ko sila. Nag-ingon ako, ang Ginoong Dios. Pangitaon ko ang nawala, dadon pagbalik ang nahisalaag, laki-lakian ko ang napiang, ligunon ang maluyahon, ug bantayan ang mga maayog lawas. Pakanon ko sila sa walay pihig-pihig. Ang pulong sa Ginoo. Salamat sa Diyos. Salmo Responsorio. Magbalantay kanako ang Ginoo, wala na'y magmakulang pa kanako. Magbalantay kanako ang Ginoo, wala magmakulang pa kanako. Magbalantay kanako ang Ginoo, wala na'y magmakulang pa kanako. Sa lunhaw nga sibsibanan, iya ako nga gipapahulay. Sa daplin sa malinaw nga tubig, iya akong gidala, iyang gihupay ang akong kalag. Magbalantay kanako ang Ginoo, wala magmakulang pa kanako. Iya ako nga gitultulan sa matarong nga mga agianan, tungod sa iya nga ngalan.
Bisan kun magalakaw ako sa walog nga mangitngit, wala ako'y kahadlukan nga dautan, kay anaa ka man sa akong kiliran, sa imong igbubugaw ug sungkod gihatagan mo ako ug kaisog. Mapagatay ka na ko, ang Ginoo. Wala makulang pagkalat mo. Gihikyaran mo ako ug lamisa sa akong atubangan, samtang nagatanaw ang akong mga kaaway. Gidihugan mo ang akong ulo ug lana, nagaawas gayud ang akong kupa. Mapagatay ka na ko, ang Ginoo. Wala makulang pagkalat mo. Ang kaayo lamang ug kaluoy maoy nagasunod kanako sa tanang mga adlaw sa akong kinabuhi, ug magpuyo ako sa balay sa Ginoo sa mga katuigan sa katuigan. Mapagatay ka na ko, ang Ginoo. Wala na'y makulang pagkalat mo. Kinutlo gikan sa sulat ni San Pablo ngadto sa taga-Roma. Kining paglauma dili gayud mapakyas, kay gibubu man sa Dios ang iyang gugma sulod sa atong mga kasing-kasing pinaagi sa Espiritu Santo nga gasa sa Dios kanato. Kay sa panahon nga wala pa kitay mahimo, nagpakamatay si Kristo alang sa mga dautan sa panahon nga gipili sa Dios. Malisod sa tawo ang pagpakamatay alang sa usa ka tawong matarong. Tingalig adunay magpakamatay alang sa usa ka maayong tawo. Apan gipakita sa Dios kanato ang gidak-on sa iyang paghigugma kanato. Kaysa makasasala pa kita, nagpakamatay si Kristo alang kanato. Pinaagi sa iyang kamatayon, kita karon gihimong matarong sa Dios. Ug pusa, labi pagayong luwason kita niya karon gikan sa kasuko sa Dios. Kaniadto mga kaaway kita sa Dios, apan gihimo kita niya nga iyang mga higala pinaagi sa kamatayon sa iyang anak. Ug karon nga kita mga higala na sa Dios, labi pang luwason kita niya pinaagi sa kinabuhi ni Kristo. Apan dili lang kay kanara, nagmalipayon kita diha sa Dios pinaagi sa atong Ginoong Hesukristo nga nagpasiguli kanato ngadto sa Dios. Ang pulong sa Ginoo. Salamat sa Diyos. Alay kong siya labaw sa kanan. Alleluia, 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 alleluia. Ang Ginoo manaak kaninyo. Manausap ka din. Kinutlo gikan sa Ebanghelyo sumala ni San Lucas. Himayaw ikaw, Ginoo.
Tungod niini misugilon kanila si Jesus ug usa ka sambingay. Pananglit usa kaninyo may usa ka gatos nga karnero ug nawala ang usa niini, unsa may inyong buhaton? Iyang biyaan ang kasiyaman ug siyam didto sa sibsibanan ug pangitaon niya ang nawala nga karnero. Hangtod nga kini iyang makaplagan. O ginikakaplag niya niini, malipay siya pag-ayo, iya kining pasanon ug dadon pagbalik ngadto sa ila. Unya iyang dapito ng iyang mga higala ug mga silingan. Moingon siya kanila, maglipay kita kay akong nakaplagan ang nawala kong karnero. Sa ingon sab niini, sultihan ko kamo nga mas dako ang kalipay didto sa langit tungod sa usa ka makasala nga maghinulsol kaysa kasiyaman og siyam nga tawo nga matarong nga wala magkinahanglan nga maghinulsol. Ang Ebanghelyo sa Ginoo. Dayon ikaw, O Kristo. No? Ang iyang pagkatao. Ang atong Ebanghelyo karon na igsuon, nagsulti ka nato bahin sa sambingay sa magbalantay og karnero og sa kanang iyang gibantayan mga karnero. No? Nga naman, tungod kay sa panahon sa Old Testament, even in the New Testament, in the time of Christ, ang magbalantay sa karnero ug ang karnero dunay intimate relationship. No? Doon na say suod nga relasyon, very personal. Ano? Because they go together, no, wherever they go. Sa unang panahon, bawa ang mga magbalantay sa ilang mga karnero because they have to go places looking for pasture. No? Ug mauli silang pamilya after 3 months, 4 months. No? Muna nga, they sleep together in the wild. No? Nag-uban, kailagid kaayo nga igsuon ang karnero kinsa ilang magbalantay. Since the shepherd spent all his time with the sheep, no, they knew each other. Muna nga, bisan lagtingog, baka ilan na ang karnero. No? Silang pagkuyog-kuyog na igsuon, nag-ilahanay na sila. Ang karnero, nagsalig yun sa magbalantay. Nga naman, tungod kay ang magbalantay, may mugiya kanila ngadto sa mga lugar nga safe, no? Nga nang dili kuyaw. Mo'y nagprotektar kanila batok sa mga lubo nga mukaon sa mga karnero, no? Mo'y muhatag ang magbalantay sa mga panginahanglan sa mga kanang mga karnero, no? Sa tanan nga panginahanglan, no? Like food, water, and shelter, no? Mo'y gi-provide sa magbalantay. Therefore, ang pagkamaing magbalantay na igsuon requires constant dedication and unparalleled commitment. No? Dedication ug ang iyang commitment sa iyang karnero na igsuon because iyang gibuhos ang tanan ngadto sa iyang mga karnero. No? He gives his time, he gives them his effort, his heart to his sheep. No? They are one. Mausara sila because they share in one place. They sleep together. They eat together. No? Munang madugay may igsuon, ang ilang mga baho, pariha na. No? Manod pa ni Kristo, the shepherd must have the scent of the sheep. Parihas nagbaho. May tag kutob lang sa baho, ug dili ang mga naong maparihas may igsuon kay kuyaw na kung maparihas nag mga dagway. No? But they have to give everything because they are one. Similarly, this what Jesus did for us. Muna'y gibuhat ni Kristo alang nato. Iyang gihatag ang tanan, siyang kasing-kasing sa pagpainumdum kanato, siyang dako nga gugma alang kanato. Gani, dahil kasi mga saad na igsuon. When I was still young, uban ko sa kong mama, kung nobinaryo na guys sa Sacred Heart, sus, dako yung mga ng ilang murag bandera may igsoon ilang ipaso ikan sa pultahan padung dire dako ig makasing-kasing, and each one contains the promises of Jesus in His Sacred Heart. No? Nya di lang kay kana pagkadagko na namo every Friday or first Friday magsulob nig scapularyo dire katong red scapularyo, no? Nga gisulob to remind us of the Sacred Heart of Jesus. Karon walo kitag mga tawo nga nagsulob ana, either napul-an na or na magdebosyon sa Sagrado Corazon ni Jesus. But
it is a powerful image, my dear friends, how Christ loves us. No? He was never forced to sacrifice His life. He did it wholeheartedly. He offered His own life as a ransom for many. No? Nagpakamatay siya alang kanatong tanan. No? Muna nga, ang piyesta nga itong gisaulog ko ng igsuon, is not only peripheral. It is to honor the love of God, which is the heart of our faith and is centered on the heart of Jesus as the emblem of divine love. No? Ang kasing-kasing ni Kristo, nagpakita ka nato unsa ka grabe ang yang gugma alang kanato. No? Ang kasing-kasing nga purung-purungan og maidlot ng mga tunok, no? Mga problema. Pero bisan pa sa tanan, ang iyang kasing-kasing nagdagayday alang kanato, no? Muna nga ang debosyon sa Sagrada Corazon ni Jesus, usa ka pagpahinumdom kanato maigsuon sa gugma sa Dios alang kanato. Unsay atoan niini? Ang ato untang mga kasing-kasing mo padayon sa pagpuyo, no? Diha kang Kristo, ug ang kang Kristong kasing-kasing magpuyo usab unta dinhi sa atong kasing-kasing. Ug sama ni Kristo, ang ato untang kasing-kasing mahigugma, no? Ug mutabang ug mudagayday unta sa mga tao nga gihatag sa Dios kanato, no? Just like Jesus, our love must flow to the people around us because we are Christians because of that love. No? Muna nga ato untang masunod ang kasing-kasing ni Jesus dinhi sa atong mga kasing-kasing. Ato karong ipadayag ang atong pagtuo ngadto sa Dios. Kitang tanan nagatuo kami sa usa ka Dios, ang Amahan nga makagagahom sa tanan, magubuhat sa langit ug sa yuta ug sa tanang mga makita ug dili makita. Nagatuo kami sa usa ka Ginoo, sa Jesucristo ang bugtong anak sa Dios. Gianak sa Amahan sa wala pay katuigan, Dios gikan sa Dios, kahayag gikan sa kahayag. Matuod nga Dios gikan sa Dios nga matuod. Gianak dili binuhat usag kinaya samahan. Pinagi kaniya nangahimo ang tanan. Tungod kanatong mga tao ug alang sa atong kaluwasan, mikanaog siya gikan sa langit. Sa lalang sa Espiritu Santo, nahimo siya nga may lawas gikan ni Maria nga ulay ug nahimong tao. Tungod kanato gilansang siya sa krus sa sugo ni Poncio Pilato. Nagantos siya, namatay o gilubong. Sa katulong adlaw na banhaw siya aron matuman ang kasulatan. Misakas siya sa langit ug nagalingkod sa tuo sa Amahan. Mubalik siya nga mahimayaon aron paghukom sa mga buhi ug sa mga minatay. Ang iyang gingharian walay katapusan. Nagatuo kami sa Espiritu Santo, ang Ginoo ug magahatag sa kinabuhi. Nagikan siya sa mahanog sa anak, dungan sa mahanog sa anak, gisimba siya og gihimaya ug misulti pinagi sa mga propeta. Nagatuo kami sa usa, santos, katoliko ug apostoliko nga simbahan. Nagaila kami sa usa ka bunyag alang sa kapasayloan sa mga sala. Nagapaabot kami sa pagabanhaw sa mga minatay ug sa kinabuhi sa maabot nga kalibutan. Amen. Pagampo sa katilingban. Uban sa dakong pagsalig, nagaampo kita ngadto sa Dios diha sa atong pag-ingon, Ginoo pun-a kami sa imong gugma. Ginoo pun-a kami sa imong gugma. Nga ang simbahang Katoliko mamahimong tinuod nga ilhanan ug instrumento sa gugma ni Kristo. Magampo kita sa Ginoo. Ginoo pun-a kami sa imong gugma. Nga ang mga pamilya magpuyo diha sa matuod nga gugma ug pagsinabtanay. Magampo kita sa Ginoo. Ginoo pun-a kami sa imong gugma. Nga sila nga naghago ug nabugatan, makakaplag ug pahulay,
diha sa manggihatagong kasing-kasing sa atong manunubos. Mag-ampo kita sa Ginoo. Ginoo po na kami sa imong gugma. Nga ang mga masakiton, makaila sa gugma ni Kristo diha sa paghiusa nila sa ilang kaugalingon ngadto sa mga pag-antos ni Jesus. Mag-ampo kita sa Ginoo. Ginoo po na kami sa imong gugma. Nga imo untang isipon nga takus ug mapuslanon alang kanamo. Nga ang halangdong Teofilo kamumot, mabayaw na ngadto sa altar sa mga santos. Mag-ampo kita sa Ginoo. Ginoo po na kami sa imong gugma. Nga ang mga nangamatay, makakaplag sa tunhayng kalipay diha sa kasing-kasing ni Kristo. Mag-ampo kita sa Ginoo. Ginoo po na kami sa imong gugma. Maluluyong Amahan, dungga ang among mga pag-ampo nga among gipangayo kanimo, pinaagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Maigsuon pagampo kamo aron ang ako ug ang inyong sakripisyo dawaton unta sa Dios Amahan makagagahom sa tanan. Dawaton unta sa Ginoong sakripisyo gikan sa imong kamot. Alam sa pagdayeg sa ibaya sa ngalan. Alam sa kapuslanan sa tibuok santos nga simbahan. O Ginoo sudo nga ang kasing-kasing ni Hesukristo imong anak nga puno sa gugma alang kanamo. Tungod sa iyang gugma dawata ang among mga gasa ug pasaylo ang among mga sala. Kini among gipangayo, pinaagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Ang Ginoo maanaa kaninyo. Manausap kanimo. Ibayaw ang inyong mga kasing-kasing. Amo lang gibayaw ato sa Ginoo. Magpasalamat kita sa Ginoo nga atong Dios. Amay matarong. Santos nga mahan, Dios nga tunhay ug makagagahom sa tanan. Angay ug matarong gayod nga magpasalamat kami kanimo kanunay ug sa tanang dapit pinaagi ni Kristo among Ginoo. Kaysa gibayaw na siya didto sa krus sa gugma nga katingalahan, nagpakamatay siya alang kanamo ug gikan sa ninagbasan nga kilid nagula sa dugo ug tubig. Ug busa uban sa mga santos ug mga anghel nagaduyog kami sa pagdaig kanimo sa walay hunong namong pag-awit. Santos, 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 Ginoong sa kalahuman, ulo ang langit, ug yuta sa imong imahayan. Hosana, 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 Hosana sa kahitasan. Ay kung hagaani sa ngalan sa Ginoo. Hosana, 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 Hosana sa kahitasan. Santos gayud ikaw o Ginoo ang tuburan sa tanang kasantos, ipadala ang imong espiritu aron pagsantos niining mga gasa, aron mahimo kini alang kanamo nga lawas ug dugo ni Hesukristo among Ginoo. Sa pagpasakit siyang kaugalingon mikuha siya og pan, mipasalamat kanimo, mipikas ug mihatag niini ngadto sa iyang mga tinun-an ug miingon,
dawata kini ninyo nga tanan ug kana, kay kini mao ang akong lawas nga itugyan alang kaninyo. Sa samang pagitapos ang panihapon, mikuha siya sa kalis, mipasalamat kanimo pag-usab, mihatag nini ngadto sa iyang mga tinunan ug miingon, dawata kini og panginom kamo nga tanan gikan niini, kay kini mao ang kalis sa akong dugo sa bag-o ug tunhay nga kasabutan, ang dugo nga iula alang kaninyo ug alang sa tanang mga tawo aron ang mga sala mapasaylo. Buhata kini aron paghandom kanako. Kini ang misteryo sa pagtuo. Si Kristo namatay, si Kristo nabanhaw, si Kristo mobalik gani. Aron paghandom sa kamatayon ug pagkabanhaw ni Jesucristo, nagahalad kami kanimo, Amahan, hiningpan sa kinabuhi ug kalis sa kaluwasan. Nagapasalamat kami kanimo tungod kay imo kaming giisip nga ngayan, nga muatubang ug mualagad kanimo, himua nga kaming mga lawat sa lawas ug dugo ni Kristo, magkahiusa diha sa Espiritu Santo. Hinumdumi, Ginoo, ang imong simbahan sa tibuok kalibutan. Himua nga mahingpit kami diha sa gugma, uban ni Leo among Papa, ni Jose among Arsobispo, ug sa tanang mga pari. Hinumdumi usab ang among mga igsuon nga nangamatay, dara silang tanan sa pagsudong sa kahayag sa imong naong. Kaloy kaming tanan, himua kaming angayan nga makaambit sa kinabuhing tunhay, uban ni Maria ang inahan nga ulay sa Dios, uban kang San Jose iyang bana, uban sa mga apostoles ug sa tanan nga mga santos nga nagatuman sa imong kabubuton, uban kanila amo ikaw nga daygon ug amo ikaw nga himayaon, pinaagi ni Kristo imong anak. Pinaagi kaniya, uban kaniya ug diha kaniya. Gihalad nga naha kanimo makagagahom nga Amahan, diha sa kahiusa sa Espiritu Santo ang tanang dungog ug himaya hangtod sa kahangturan. Amen. Magampo kita ngadto sa samahan atong gamiton ang mga pulong nga gitudlo kanato sa atong manunubos. Mangayo kami kanimo, Ginoo, nga imo kaming luwason sa tanang daotan. Hatagi kami sa kalinaw nining panahona, aron tinabangan sa imong kaluoy, mahalikay kami kanunay sa sala ug mahilayo sa tanang kasamok, samtang nagapaabot kami nga malaumon sa pagbalik ni Jesucristo among manunubos. Kay mo managing harian nga humbog ang himaya hangtod sa kahangturan. Ginoong Jesucristo, nag-ingon ka sa imong mga apostoles, ang kalinaw ibilin ko kaninyo, ang akong kalinaw ihatag ko kaninyo. Ayaw tan-awang among mga sala, kundili ang pagsalig sa imong simbahan, ug sibo sa imong kabubuton hatagi kami sa imong kalinaw ug kahius sa ikaw nga buhi ug hari hangtod sa kahangturan. Amen. Ang kalinaw sa Ginoo sa kanunay manaa kaninyong tanan. Umalaw sa kanimo. Ipakita ta karon ang timaan sa atong panag-inig suunay, panagdait na kami. Kudero sa Diyos nga nagawakan sa mga sala, sa kalibutan, kaluoy kami. Kudero sa Diyos nga nagawakan sa mga sala, sa kalibutan, kaluoy kami. Kudero sa Diyos nga nagawakan sa mga sala, sa kalibutan, at lagi kami sa kalinaw. Ini si Kristo, siya ang Kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan. Pulahan kita nga gidapit alang sa panihapon sa Ginoo.
Ginoo, dili ako angay nga makalawat kanimo. Apan ipamulo mo lamang o mamaayo ako. O Amahan, kining sakramento, magpuno unta kanamo sa gugma, ug magdani kanamo nganha kang Kristo imong anak, ug magtudlo kanamo sa pag-ila kaniya diha sa among mga igsuon. Kini among gipangayo, pinaagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Ang Ginoo manaa kaninyo. Manausap kanimo. Manalangin kaninyong Dios nga makagagahom sa tanan, Amahan, Anak, ug Espiritu Santo. Amen. Nahalad ng atong misa atong dadon ang kalinaw o gugma ni Kristo. Salamat sa Diyos.